For our news headlines, hitagong priority projects gitanyag atol sa SOMA ni Mayor Dableo. Hospital equipment gipangapod-apod sa 8 ka balay Tambalanan. Zamboanga City ECCD nag-benchmark sa MESOR. Heat protection tips hisgutan sa Uy, kabalo ba mo? Turismo og talento ay pasundayag sa Spotlight and Misuroy episodes. Pagbangon ning kabuntagon sa adlang Huwebes, Hunyo 11, 2026. Ni Samis Oriental, sulod sa 23 ka lungsod duha ka dakbayan, langkuban ang 424 ka mga barangay. Sa mosunod oras, pagatukion nato ang nagkariyang impormasyon og mga kasika sa probinsya nga mahinungdanong masayran sa kinabagan. Ako inyo makauban sa kahanginan, Regina Moore, my guy, ug kini ang MESOR News. Hugya og kadasig ang reaksyon sa katawhan sa hitagom human ni saksi sa State of Municipality Address ni Mayor April Dableo. Gipunting niini ang importansya sa pagbaton og priority projects nga tutukan ubos sa iyang liderato alang na sa kaayuhan sa tibuok ginsakupan. Sa full report, sayra nato kay Ellen Lahinaw. Gipasiugdan hitagom Mayor W nga ang pagpalambo sa supply sa tubig mao ang nagunang prioridad sa iyang administrasyon ato sa iyang State of the Municipal Address. Gipahayag ni Mayor W nga ang kasaligan og igo nga supply sa tubig may usa sa labing dakong panginahanglanon sa mga residente sa maong lungsod. Sama sa atong proyekto sa panubig no nga dugay na kay nga panahon o taas kay nga panahon nga gidahom gayud sa atong mga katawan dinhi sa lungsod sa hitagom nga unta anaa na kitay mga proyekto sama sa panubig nga kini dakong naikatabang sa ato ang mga katawhan sa atong lungsod sa hitagom. Matod pa sa mayor, importante nga masiguro ang igo, limpyo ug padayon supply sa tubig alang sa tanan kabalayan ug komunidad sa nasangpit nga lungsod. Pinaagi sa mayong sistema sa panubig, musaka ang produksyon sa umahan ug mas mulambo ang lokal nga ekonomiya. Gawa sa panubig iyang gipasundayag usab ang nahimo og giplanong programa sa natad sa infrastruktura, panglawas, edukasyon, agrikultura ug uban pa. Samtang iyang gipaambit ang mga plano alang sa umalabot, gipasalamatan usab ni Mayor W ang padayon nga suporta sa kagamhanang probinsyal sa Misamis Oriental. Sa atong inahan sa panalawigan, Governor Juliet Uy, daghan di kayong salamat go sa paghatag og dako nga suporta hilabi na dinhi sa lungsod sa hitagom sa imo tungod sa imo ang liderato, daghan kayo ang atong nga tabangan. Daghan salamat go. Gipasalamatan usab niya ang mga konsehal, barangay officials, mga empleyado sa gobyerno ug mga residente nga padayon nga nagsalig ug nagtinabangay aron mapadayon ang kalambuan sa nasangpit nga lungsod. Gitapos ni Mayor W ang SOMA pinaagi sa pag-awhag nga magpadayon ang panaghiusa o pagtinabangay aron mas daghan pang proyekto ug serbisyo ang mahatag sa katawhan. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako sa Ellen Lahinaw, MESOR News. Daghang salamat, Ellen. Dugang hospital equipment gipangtunol sa kagamahanang probinsyal nga matagana ngadto na sa 8 ka provincial hospitals ning lalawigan. Dako kaayo kini og tabang labi na hisgutanan sa maayong panlawas nga kanunay nga gisiguro ni Governor Juliet Uy ang kalidad nga serbisyo ngadto na nga mahatag sa katawhan. Alang sa maynungdanong mga impormasyon, aniya si Jane Salimbao. Nagpadayon ng pagpaningkamot og suporta ni Governor Juliet Uy alang sa sektor sa panglawas pinaagi sa pagpanghatag og dugang hospital equipments alang sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospital. Ang mga ekipo nga nadawat gikan sa mga pribadong kumpanya ug mga organisasyon gilangkuban sa defibrillator, ECG machine, ultrasound machine, hospital beds, mechanical wheelchairs ug nebulizers nga makatabang sa pagpaayo sa serbisyo sa mga ospital sa lalawigan. No, kani mga wheelchair hospital beds, no dako na kaayo kini kaayuhan sa ato mga pasyente. Apil na kani nebulizer, ultrasound, kini pagsugod lang kini ginagmay. And soon we will also upgrading kung dili ko malimtan na ako'y gitahas ni Governor Juliet Uy sa amo mo procure more additional surgical equipments. Like for example, for the cataract operation,
no? Forbidding na ang atong mga surgical microscope and slit lamp na mooy gamiton sa pag-opera sa katarak. Nga among ibutang sa Hingoog, Balingasag, and dinhi po dinhi sa 2nd District, either sa Mantikaw o Initaw, either ani sa ilang duha. Hakuton lang nato ang atong pasyente for cataract operation. So forbidding na po kini. Karon, i-publish na kini sa atong PhilGit. So anytime, we will be doing the bidding. So daghan ubay-ubay nga kalambuan. Kay nakita ni Governor Juliet Uy kung unsa ka importansya nga ang himsog nga pamilya mao gayud ang importante para sa kalambuan sa atong Misamis Oriental. So to our donors, thank you so much for your trust, for believing in our mission, for believing the management of Governor Juliet Uy, and we hope that dili lang kini na moabot nga mga donations. Thank you so much. Matod sa mga hospital officials, dakong kaayuhan kini sa ilang adlaw-adlaw nga operasyon ug sa pag-atiman sa mga pasyente. At the moment, this is a big boost for comfort and dignity to the patients. To receive 270, even at most of, or the minimum of 30 beds per hospital, that's a big boost, especially to long-running hospitals such as mine. To the governor, I call ilaw ng tahanan. Thank you for putting your focus to the hospitals. Amua kami mga health workers, your help, your contributions, these donations that you seek out to out of your way para lang ma-donate sa amua ang mga required namo na materials and equipments, our assets to help us in reaching out to each and every Misamis-non and every Filipino. Thank you very much po. Nahimong posible ang maong pagpangtunol pinaagi sa pakikolaborasyon sa panggamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Uy ug sa mga partner organizations nga nagpadayon sa pagsuporta sa mga programa sa panglawas. Tipik lamang kini sa padayong pagpaningkamot ni Governor Uy nga mapalapdan ng healthcare access sa probinsya samtang masiguro nga makabaton sa kalidad o kasaligan nga serbisyong medikal ang katawhan. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Jane Salimbao, Miss Or News. Daghang salamat, Jane. Sa atong pagbalik, sutahon usab nato ang mga kalampusan gikan sa usa ka departamento diri sa Kapitolyo Probinsyal kung asa sektor sa edukasyon, lakip youth sector ang labing makabenepisyo. Sayron, una nato kining weekly accomplishment report ni Governor Juliet Uy gikan Hunyo 1 hangtod 5, 2026. Nagpabungahon ang tibuok simana human ubay-ubay ang mga gipangtunol o giimplementa nga mga programa nga bunga sa kolaborasyon sa gobernadora sa mga national agencies o pribadong sektor alang sa kaayuhan sa katawhang Misamis-non. Sa pagsugod sa simana nahimong mabuluko ng adtong Lunes ato sa flag raising ceremony diin nagkadaiyang mga hospital equipment ang malampusong gitunol sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospital. Kini nga mga ekipo dakong tabang alang sa matag pasyente aron mas mapadali ang pagserbisyo sa matag ospital. Ang mga ekipo gilangkuban sa defibrillator, ECG machine, ultrasound machine, wheelchairs, hospital beds ug nebulizers nga gikan sa mga non-government organizations ug pribadong sektor. Kiniisip pagtubag sa mga kakulangon sa mga kagamitan sunod sa mga ospital sa lalawigan. Magpadayon pa ang maong kolaborasyon aron daghan pang mga Misamis-non ang matabangan ug mabuhong sa mga serbisyong medikal. Sa susamang adlaw may kortesiya sa buhatan ni Governor Juliet Uy sa Department of Environment and Natural Resources Office Regional Director Henry Adornado. Unod sa ilang gihisgutan ang mga lakang aron mapalambo ang turismo samtang mapreserbar ang kinaiyahan. Pipila sa mga lakang nga gihisgutan mao ang pagpalig-on sa mga programa sa reforestation, pag-atiman sa kabaybayunan ug pagpanalipod sa biodiversity aron masiguro ang malungtarong kalambuan sa probinsya. Sa adtong Martes, aktibong mipartisipar ang Provincial Information Office sa Barangay Information Officers Network Conbayon nga gipangunahan sa Philippine Information Agency (PIA) nga gipahig
gipahigayon sa lungsod sa Mantikaw. Kini agig paghatag impormasyon kalabot sa Bangon Development Agenda nga direksyon ubos sa pamunuan ni Governor Juliet Uy, lakip na ang mga prioridad nga mga programa nga nagtutok sa nagadaiyang sektor sa katilingban sa lalawigan. Samtang nagpahigayon ang Provincial Veterinary Office og deworming og vitamin supplementation activity alang sa mga livestock sa barangay Sungay, Alupihid. Mukabat sa 83 ka mga baka, 81 ka kanding, 15 ka kalabaw ang naserbisyuhan, samtang 57 ka mga mag-uuma ang nakabenepisyo. Kini nga kalihukan nagtumong sa pagpalambo sa panglawas sa mga mananap, pagpataas sa produksyon o masuportahan ang panginabuhian sa mga mag-uuma, pinaagi sa preventive veterinary care o proper livestock management. Sa adtong Miyerkules, nagkatipok ang mga opisyales sa Misamis Oriental Press Corps nga gipanguluhan sa presidente niini nga si Ms. Celeste Semene. Nanguna sa kalihukan ng Provincial Information Office, subay sa mandato niini nga mahimong communication channel sa gobyerno aron mas epektibong mapasabwag ang husto o kasaligan nga impormasyon ngadto sa publiko. Lakip sa mga resource speaker si Police Captain Jonal Morales sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group nga nagtuki sa cybercrime awareness ug si PIA Regional Director Franklin Gumapon nga mihisgot sa combating information disorders. Samtang highlight usab ang pagpresentar sa bylaws ug house rules ug mga priority program sa grupo. Isip tubag, gipasalig ni Governor Uy nga andam kining mosuporta sa ilang hugpong. Sa adlang Huwebes, malampusong gipahigayon ang payout of financial assistance distribution alang sa mga benepisyaryo sa Risk Resiliency Program through cash for training and work ubos sa Project Lawa at Binhi nga gipahigayon sa lungsod sa Kinugitan. Nakabenepisyo niini ang barangay Kagumahan, Kalitian o Kitutok. Kini sa inisyatiba sa DSWD nga nagtumong sa pagtabang sa mga komunidad ug mag-uuma sa pag-atubang sa epekto sa climate change sama sa hulaw ug baha, samtang matubag ang hagit sa food insecurity o kakulangan sa panubig. Samtang ang Provincial Veterinary Office nagpahigayon og free vaccination o veterinary check-up services aron matabangan nga maprotektahan ang mga alagang mananap ug livestock batok sa mga sakit-sakit. Aduna sab gipahigayon nga konsultasyon og tambag ngadto sa mga animal owners kalabot sa insaktong pag-atiman ug pag-amuma sa mga mananap. Samtang sa maong adlaw mi kortesiya usab sa buhatan ni Governor Uy si Colonel Bernardo Takiban, ang Acting Brigade Commander sa 2nd Mechanized Infantry Brigade aron personal nga mahimamat ang gobernadora. Gipasalig ni Takiban nga andam ang ilang hugpong sa pakigtimbayayong sa panggamhanang probinsyal alang sa mas malinawon ug hapsay nga probinsya. Gipahigayon usab ang Bigay Bigas program alang sa mga benepisyaryo sa Barangay Minalwang, Claveria ug uban pang mga kabaranggayan sa probinsya. Kini subay sa programa sa nasyonal nga panggamhanan nga personal nga gipaabot ni Governor Uy sa probinsya aron masuportahan ang mga pamilyang nagkinahanglan og tabang hilabi na ning panahon sa krisis. Sa adlong Biyernes, gipadayon ang Bigay Bigas program alang sa mga benepisyaryo gikan sa mga lungsod sa Mantikaw, Lugait, Naawan ug Initaw. Samtang gipahigayon ang ikaduhang hugna sa payout activity alang sa mga benepisyaryo sa Risk Resiliency Program through cash for training and work ubos sa Project Lawa at Binhi nga gipahigayon sa lungsod sa Sugbong-Kugon. Nakabenepisyo niini ang Barangay Kaulayanan, Kidampas ug Ampianga. Kini nga mga kalihukan nagpakita sa makanunayong pagpaningkamot sa panggamhanang probinsyal ubos sa liderato ni Governor Uy aron maangkon ang gipangandoy nga kalambuan alang sa tibuok probinsya sa Misamis Oriental. Sigon sa panultihong It Takes a Village to Raise a Child, inspirasyon kini sa nahitabong benchmarking activity sa Zamboanga City Early Childhood Care and Development kung asa napili ang lalawigan sa Miss Or nga mahimong hinguhaan sa tanang best practices sa pagpadagan sa early education. Sa Nephilim Diaz, may kumpletong detalye sa maong balita. Gibenchmark sa Zamboanga Early Childhood Care and Development ang best practices sa Provincial ECCD sa Misamis Oriental. Matod ni Zamboanga City ECCD Division Chief Ronald Servas, nakita nila nga naguna ang Misamis Oriental sa pagtukod sa opisina sa ECCD. Idugang niya nga aduna sila'y daghang makatuna niini nga mabuhat nila sa ilang kaugalingong buhatan. Usa sa iyang mga nakitang best practices sa PECCD ang paghatag og standard sa mga Child Development Centers kon CDC sama sa accreditation sa mga Child Development Workers kon CDW. In Zamboanga, not even a section na ang ECCD. This is only under or part of the program under the Welfare Division. That is why we chose Provincial ECCD office in the province of Misamis Oriental because we know there's a lot of the innovations and there's a lot that we can learn from the province in terms of the ECCD implementation.
Pipila lamang sa tibok nasod ang namugna nga mga opisina sa ECCD, diin lakip na niini ang Misamis Oriental. Nahimong second place usab ang PECCD sa Misamis Oriental sa Gawad Edo Kampiyon 2025 sa nasod. May nitong giabi-abi ni Governor Juliet Uy ang mga CDW sa Zamboanga City ug naghatag og ugot nga suporta kanila aron mahingusgan ang ilang pagpanerbisyo. To Governor Juliet Uy, salamat kayo Gov sa imong warm accommodation and your support to the ECCD program and your prioritization for the children, not just in Misamis Oriental but to everyone. We will learn also from you about the values inculcation, the character that is really a priority also, not just in the centers but also in our own families. And salamat Gov sa imuhang generosity also. Thank you so much. Hinumdumang usa sa mga prioridad ni Governor Juliet Uy ang paghatag hipugaton sa edukasyon sa kabatanunan alang sa kaayuhan sa ilang kaugmaon ug kalambuan sa Misamis Oriental. Kinisubay sa iyang pagpatuman sa bangon strategic agenda. Makigtimbayayong pa ang Zamboanga ECCD sa kagamhanang probinsyal aron makapot nila ang mga kalampusan makahatag dugang kaayuhan sa mga bata. Update gikan sa PECCD, ako si Neflin Diaz, Miss Or News. Daghang salamat na. Sa laing bahin, hisgutanan sa storya sa kinabuhi nga gumikan sa usa ka pangandoy. Duyog sa pagpaningkamot, layo na og naabtan ang usa sa gipasigadbong atleta sa Miss Or nga si Kirk Zamayla. Paugnat sa kusog ang ibida kanato hatod ni TJ sa Miss Or Spotlight. Atong mahinabi karon si Kirk Zamayla usa ka garbo sa probinsya sa Misamis Oriental nga taga Villanueva. Gibantog siya sa sports nga karate, diin iya nang nadala ang pangalan sa Misamis Oriental ug sa tibuok Pilipinas ngadto sa nasod sa Italy. Atong sari ang iyang storya niining Spotlight segment. Kirk, kanusa ka nagsugod sa imong profession sa karate? Nagsugod ko profession sa karate is back when I was 7 years old. Grade 2 ko that time, no? Pero that time is dili pa siya intact yun nga mo yung gusto. Kumbaga, training lang, abanuban. Nagsugod ko nga, nag-build ako ang mo gini ang para sa ko is when I was 13 years old nung pagdawag na ako sa nationals o gold. Pero nakain ko nga, kailangan ko pursue, nag-do something sa karate. Number one, nag-atag sa inspiration na nung karate is akong brother na wala na dun na si Hans. Siya yung number one ang nag-enroll sa karate. So ako nag-abanuban ako sa iya ha. Ang tud nga siya, niabot ang time nagundang siya kay Kapoy tapos ako na hanggang continue. So hangtod karon siya pa ng inspiration number one. Itungod sa iya, basta ako nakasugod og karate. And aside po dahil na akong family po nga always support sa ko, mga teammates, friends, daily routine sa training. So dito sa Manila is if night class and training. So kung matamig 6 a.m. to breakfast tapos morning training. Mostly ang morning training is lifting, dahil sa mga buhat and then cardio, run or stairs. Tapos between na nga sa time 6 to 12 p.m. is if night school, after sa training diretso sa school. Tapos balik na sa dorm or sa ultra. Kasi kapoy ang mga athletes to lunch. Tapos after gid sa lunch, ang important is rest. Kaya na po may training pagkahapon, which is karate na gid siya. Sparring or skills. Pressure, dili mo siya mawala. Nawin na always, no? Ang pressure. So, labi rin ako ginandal ng pressure is, always could prepare. Layo pa lang, kumbaga, sa daily routine pa lang, sa imong always nga ginabuhat. Always good nga, akong pagalingon nga, discipline good. Pagkaon, sa tulog. Dito, gabil akong confidence nga, medyo ma-concur na ako ang pressure. No, which is hindi mo siya totally mawala gyud, pero at least diba for me ma-minimize na ako ang pressure. So yeah, yung sa uban, diba, pressure is a privilege. Back to 2023, every year na nationals, so na qualifying para mag-training ayo para tula sa nationals kung ma-select ko, diba, hopefully.
So, kato nga time is, nutong naglarga ko sa gawa sa Italy, tapos nagdula ko sa nationals. Sadly, wala ko nakuha. Then, here comes 2024. Basta last nagili siya para mag-hunt nga makasulod sa national team. So, thank God naman, nakasulod sa Philippine national team. So, and then dagdaog po sa gawas. And nakuha, busa nga nakasad po sa national team karon pangasa ko. Buot ni mo ipaabot ni mensahe pag-inspire ang ubang tao or atleta sama sa imo. Don't rush. Magina sa kuan duwan. Kuan mo sa ako na-experiences. Tapos sobra ka gadali bitaw ng gusto, dito mo success, dito mo makita ang result, which is dili siya. I know there's a right time nga kita na po na paboran, di ba? Always continue lang to dream. I know if you sacrifice kablo kasi pagaling nga kasi sakripisyo ka gagagag oras sa imong butang nga imong gina-focus. I know naging magbunga na. Kurt, unsay pinakadakong achievement o award nga imong nadang-an? Pinakadakong achievements siguro pag gold na ako sa Southeast Asia Championship sa Bangkok, Thailand. Wow, mo yung mas natatak sa kuha. Ay mo gusto ang last card. It's either ang result ato if Ido ko kadaog ato mundang naog karate. So nagdaog ban. So mo itong biggest achievement nga pag-gold na ako sa akong category that time. As of now, we're preparing sa Asian Karate Championship sa Bali, Indonesia. This coming June. Sa last month, grabe yung training. This month yapon, grabe yung training sa May. Hard training, skills, cardio. And after May, first week sa June, kaya ang tournament is third week ata sa June. So after sa May, then first week sa June, taper na. Di na siya grabe kapoy. Kaya para mo recover po na mo ang body. Okay, Kurt, isip usa ka kami sa misnon, usa ka kanang lumad Villanueva. Unsa imong mensahe sa pamilyang Uy, especially kang Governor Juliet Uy? Ko, thankful to them. Sa una pa, katong kay Mayor Ginny Uy, dili pa sa Villanueva, no? Grabe ang support sa mua throughout. Di na sa kuha, sa mga karate. Gusto sa lain nga sports, di ba? Since karon pod sa province, no? Ang Gov. Sada ang program ni Gov karon ng year. Ako nasuya gani ko karon nga nay mga cash prize, no? If makadaog mo. Kami balik. Pati ang mga bago nga mga athletes diri. Grabe gid. And thankful sa ila pod always. Sir Kirk, thank you kayo sa imong ihatag nga time, no? Good luck and congratulations. Yes, thank you pod. Thank you. Thank you, Miss. Og karon atong i-check ang lakat sa panahon sa Misamis Oriental sulod sa usa ka semana. Sa mosunod mga oras, gikan karong adlawng Huwebes paingon sa Sabado, makasinati ang Misamis Oriental sa light to moderate wind speed ug slight to moderate coastal condition. Gitakdang dunay panalagsang pagdagom ug mapanganuron nga kalangitan uban sa patak-patak nga pag-ulan. Samtang pangandaman usab nato ang pagpangilat kun thunderstorm. Di pa ay mangnuan ang tanang magdala kanunay ug panagang sa ulan. Lakip grabing kainit kung asa ang temperatura anaa mulangkob sa pinakaubos 25 degrees Celsius hangtod sa posibleng pagtaas nga moabot sa 33 degrees Celsius. Stay safe and informed. Misa Misnons. Sa pagbago-bago sa klima, angay bantayan nato ang mga sinyales, labi na ang paglikay sa posibleng sakit tungod sa grabing ulan o bisaning labihang kainit sa kasamtangan. Aniya ang dugang detalye mahitungod na sa pagbatok sa mga hulga nga dala panahon sa grabing kainit pinaagi sa Uy, Kabalo Ba Mo episode Special Edition. Uy! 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 Kabalo Ba Mo? Wala gibay sakit ka sa ulo ang kasilaw sa adlaw. Saan naman nato ni ay? Ano ko balon sa buhatan ba? Ay wait. Dati gift ko sa Miss OKI ko abot sa kainit sa panahon karon atong lantawon. Di, tunod daw kami. Uy, kabalo ba mo?
Dinhi sa Misamis Oriental, padayon ginabantayan pagsama sa temperatura nga dunay dakong epekto sa adlaw nga kinabuhi sa mga tao. Dili lang usa ka discomfort, kaya ang sobrang kainit may mahinungdan sa lain-laing kondisyon o sakit-sakit nga posibleng makuha sa atong lawas. Mao nga importante kayo nga atong masabtan kung saan pagkatubang niini o saya nga ibuhaton aron malikayan ang peligro nga dala sa init nga panahon. Busa, kini ang buhata. Uy, time sa! Kita magpatakaw gyawit. Mangayo tawag advice gikan sa expert nga si Dr. Michael Dimamay, ang Hospital Operation Management Division Head sa Provincial Health Office bahay niini. Una, ibalo nato kung unsay may tabo kung epekto sa sobrang kainit sa atong lawas kung dili ta magamping. Well, kung nasa no, is dehydration. Then, once na mag-start magutag ma-dehydrate na kita, it will cause cascade of events sa atong panglawas. Electrolyte imbalance kita, renal failure. So, this is a cascade of one. Dehydration yun ang una natong problema. That's why we always promote na mag-hydrate yan. No? Always have adequate water intake. O kung mauna ang epekto sa lawas, mas importante sab nga masayra nato kung sa pay sunod nga stage kung mo grabe pa ang kondisyon. Sama na sa unsay kalainan sa heat exhaustion o heat stroke. Sakto yun ka, Jules. Importante yun ni Aaron dili patakaw og lihok kung mo grabe ang kondisyon. Based on the body temperature, usually kaning heat exhaustion is ang imong temperature is less than 40 degrees Celsius. Now when we say heat stroke, kana siya failure na naging failure sa thermal regulation. That's why ang body temperature nimo is equal to 40 degrees Celsius or higher. Grabe na gid kakainit. That is one way of diagnosing patients with heat stroke. So kung heat exhaustion pa lang, makafeel ka kakapoy, makalipong ug sakit sa ulo. Pero kung heat stroke na gani, delikado na kini. Emergency na siya o kinahanglan gilayon ng medical attention. Dili po tanan parehas og risk ani. Dahil mga tao nga mas dali gyud maapektuhan sa grabe nga kainit. Usually ang mga taas kaning mga vulnerable ani akong ingon ganina, no? Katong mga elderly, no? And those patients with mga medical conditions, no? And also children, no? Kay lisod pa ang thermoregulation sa ilaha, no? Mga vulnerable na mga individuals na. Mao, mas kinahanglan sila bantayan kay mas delikado ilang sitwasyon kung ma-expose sa init. Og may tabo na gani ang heat stroke, importante nga makabalot ta o sa sakto nga buhaton dayon. As soon as possible, dapat madala yun nato sa hospital dayon. So, dapat delete the medical care. Isa sa mga practices po is that to give alcoholic drinks, no? Kaya na siya bawal, yun na siya. Kaya when we give alcohol, no? Di ba, pag mag-inom ta, sige tag-ihi, it will worsen ang iyahang dehydration. Pag unconscious na or gasisure ng patients, ang uban ng God madalag sa atong i-force na mag-inom gapon, dili na siya pwede. Usually magka-aspiration pneumonia na noon na siya, which is mas delikado. No? That is why as soon as possible, dapat madalagin niya siya sa hospital kay Aaron, ma-start na to ang IV fluids. So dili day sakto nga paipon dayon ug hatagan og bisan unsang remedy, apan mas maayong madresog gyud sa ospital. O aside sa heat-related illnesses, usap pod sa kasagaran karon ang sunburn tungod sa sobrang init sa adlaw. Ang giingon din kanina, no? Let us refrain from going out from 10 a.m. until 4 p.m. Make sure na before maligo, dapat butang yun daw katong sunscreen nga taas ang SPF, no? Kaya mas taas po ang iyahang kuhaan sa UV, which is more nakasunog sa atua. Take note, before mo gawas ang pag-apply sa sunscreen, dili after ha. Ay, sucks pan. Pero SPF 50 man pud ni. Ay nako. O kung dili gid malikayan ang paggawas, kinahanglan gyud nga mag-amping ta og tarong. It is very important na we stay vigilant yun. Especially sa kuan paggawas-gawas na to, dili ta pirmi magawas samot nag from 10 o'clock in the morning until 4, no? Kaya mo ginang kasagsagan sa pag-init, no? And also we have to always remember na to hydrate, no? Inom yun tubig, dagan tubig kay isa sa mga atong ginakaligaya, no? Yang mga panahon na is heat exhaustion.
Sa padayon sa pagtaas sa temperatura karong panahon na ana ang primangno ang kainit nilang pas nakahasol kung dili usa ka seryosong hulga sa atong paglawas. Labaw pa sa pagkikay sa adlaw, kini nakaugagan nato sa pagmatngon ug pagkatimat sa atong kaugali. Nagpadumdum sa kini nga ang pagpadalikod sa atong tawas usa ka responsibilidad nga dili angay kasadlan. Kaya ang pag-amping karon makaluwas sa kinabuhi ug kaugma. Please like, share, follow our every page. Misamis Oriental Provincial Information Office. Alan sa ubang pa mga linong impormasyon. Kami ang PIO interns o kini ang special edition sa Uy! Kamano ba mo? Sa hinapos ng atong programa, dunggo no sa nato ang ubay-ubay ka mga pagpasalamat ngadto na kay Governor Juliet T. Uy gikan sa mga benepisyaryo ug mga kadagkuan tungod sa malampusong paglusad ug pagparayon pa sa bigay-bigas para sa Masa con Rice Assistance Program. Mga kabaranggayan gipang-adtuan og personal gihinabi sa gobernadora dala-dala ang kinasing-kasing nga pagserbisyo. Aniya ang usa ka mensahe sa pagpasalamat para sa inahan sa lalawigan, Governor Juliet Uy. Daghang salamat sa atong gobernadora, overwhelming with happiness and of course gratitude sa pangitabo ug activities nga atong ihimo karon kaning pagkabot sa tagnapulo ka kilo nga bags of bugas para sa atong mga pamilya mga taga-Hasag. Ako yun sa kawitaan, ma'am. So, driver sikat lang ko. At kayo makimtang. Kanang yatang ni Gob. Dapat na yung katabang kay kaumos ko, mama. Dapat kayo pasalamat kang Gob na dapat na kayo tabang sa mo. Dapat po na kalipay magkakaon na kuminhan. Dako kay kong pasalamat no nga gikan sa nasyonal nga programa gipaabot sa probinsya sa Misamis Oriental dayon sa LGU. Sa pasalamat kami nga kami gid ang pinakauna nga pioneer nga natagaan sa ayuda sa bigay bigas para sa masa labi na sa krisis karon nga nahitabo bisag 10 ka kilo dako na kay nagtabang. Pasalamat ko ni Governor Juliet Uy nga wala siya nagtan-aw sa kolor sa politika. So napasalamat po ko as inahan sa barangay. Napasalamat po ko basta naalagi mo abot diri nga mga ayuda or mga programa nga kaayon sa barangay. So dako na kay mi grateful kay mi ma'am nga makadawat mi anang mga ayuda. Dako kay kong pasalamat nga nakasuporta si Governor Juliet. Maayo sa katawan din sa lugar. At Governor Juliet, dako kay akong pasalamat nga sa iyang paglingkod sa usaka sa Misamis Oriental. Dako kayong kausaban ug maayo yang pagbuhat niya yayo niya pagdalo kan ang Misamis Oriental. Ug dako kayong salamat nga unta dili nila pakyason ug inubanan sa atong buhi nga Dios nga maoy latag sa tipok natong dinhi sa kalibutan. Daghang salamat. Sa mosunod nga episode, saksihan nato ang gipasigarbong produkto sa lungsod sa Mantikao nga mao ang Special Bibingka. Sa curious kung yun sa paghimo kini ug ang storya luyo sa pagpaningkamot isip suporta sa mga gagmay negosyante, aniya ang featured segment sa Misuro. Uy, Misamis nons, nangita ba mo og pwedeng maadtuan nga mga maanindot nga lugar for stress relievers samtang ga-enjoy usab sa lamiang mga pagkaon? Aniya kita karon sa gibantog nga bibingka special diri sa lungsod sa Lugayt ug Mantikao. Unsay naaani, giunsa kini pagluto, unsa ba gyud ang naka-special niini? Tara, uban ni ako ninyo og atong sutaon sa Misuroy episode. Partikular sa lungsod sa Mantikao nga nahimutang sa segundo distrito ng probinsya sa Misor, ubay-ubay ang mapalitan sa bibingka. Ang bibingka mao'y sikat nga produkto dinhi sa lungsod sa Mantikao. Ako di si Maiko Kapampangan, 25 years old, taga Iligan City, Santa Palomina. Unsay proseso sa paghimo og bibingka? Ang pinakauna gyud kay kilohon man ang bugas, kay sugar, kilopon sugar. Then kisla na mo, butang aglubi, butang agis, ipagaling. O magpagaling, patubo ka dyan. Ayaw di may magpande na, magpa-heaters pugon. Ayaw di may magproseso luto na dayon. Ang bingkahan din sa lungsod sa Mantikao, abli 24/7 kung asa maka-avail ang tanang turista.
nagabiyahe pasulod og pagawas sa Miss Or bisan mga estudyante og tanang gusto mitilaw niini. Daghan ba ka ng mga turista gani diri Oh, daghan kayo. Daghan kay bibo ang isa nang gani kay nagaluto po kahapon karon kay nahurot na sad dali ra kay mahurot ba kay Kani sikat mo di kay bingkahan rin. Ang isa gyud ka bingka gyud na gyud kay natag 5 na poy tag 10. Samtang ang bibingka dili lang mapalit sa mantikaw apan ana usab sa siglit nga lungsod nga mao ang lugait. Pila ka bingka yung mga produce sa isa ka adlaw? Mga 12 kilos mo haon og mga 16. Ang isa sa icons mo gud namo gud say pulo kadagko din apoy 36 ka gagagmay sa isa kay 49 ka cons. Importanteng masuportahan ang lokal na mga produkto dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental, isip tabang sa mga gagmayng negosyante o mga trabahante sa ilang kuhaanan o panginabuhian, bisan kita mga consumer, dako usab kining benepisyo aron mapalambo ang atong kinatibuk-ang ekonomiya. Ayaw na paglangay, suroy na mo dinhi sa probinsya sa Misamis Oriental. Kung asa dili gayud kamahayan, apan siguradong makatagbaw kanimo og imo nang kanunayang pangitaon. Good food, good mood, once experienced, always wanna go for more. Uniquely Miss Or, where every journey is truly unforgettable. Alang sa full package experience, atangi ang laing pang episodes sa atong Miss Suroy na programa. Among dakong pagpasalamat kaninyo sa kanunayng suporta sa Misnon. Ubos sa liderato ni Governor Juliet Ticoy nga hugot nga nagtuo nga ang kolaborasyon mao'y magsilbing taytayan ngadto na sa hiusang paglambo ug hingpit nga pagbangon sa Misamis Oriental. Duna pa'y daghang episodes nga angay ninyong atangan sa umaabot. Pabiling masayod ug makiglambigit ning atong programa ug official Facebook pages. Sa ngalan sa tiwok Miss Or PIO, subli ako, si Reggie Moore, my guy. At ang ininyo og balik at sunod simana og kiniang Miss Or News.